Ang unang sikreto sa basahon sa kamatuoran, Book of Truth, nagpadayag sa laraw batok sa simbahan sa mga mason nga grupo. Abril 29, 2012, alas 3:33 sa buntag, mensahe 0409, mensahe gikan sa atong Ginoong Hesus. Minahal kong anak, gihatagan ka og usa ka gasa nga isalikway sa kadaghanan tungod sa kahadlok. Tungod sa mga grasya nga gihatag kanimo, sa kusog nga gihatag ug sa kalayo sa balang espiritu, ikaw hingpit nga armado sa pagmantala sa mga panagna nga gisaad sa kalibutan sa dugay na nga panahon. Ang tagna nga gihatag kang Daniel sa dihang gisultihan siya sa pagsiliw sa basahon sa kamatuoran o Book of Truth hangtod sa katapusang mga panahon, sa dihang ang mga sulod niini ipadayag na karon nahitabo na. Ang mga pagpadayag nga gihatag ngadto kang Juan Evangelista gihatag lamang sa bahin, apan pipila sa mga sekreto gipakita kaniya sa linukot nga basahon sa 7 ka silyo. Wala si hatagi og awtoridad sa pagbutyag sa unsay sulod. Gisugo hinuon siya nga ibutang ang linukot nga basahon ug kanon kini aron ang mga silyo dili mabuak, ni ang mga sulod mapadayag hangtod niining panahona. Pinaagi sa pagtulon sa mga linukot nga basahon, ang usa ka timailhan gihatag sa katawhan. Pait kanon, ang kamatuoran mao hinungdan sa kahadlok. Makapasuko usab kini niadtong nag-angkon nga nahibalo sa tanang plano sa Dios alang sa katawhan. Apan ang kamatuoran, ang gamhanang gugma sa Dios alang sa matag tawo dinhi sa yuta, matamis alang ni atong niila sa kamatuoran. Ang kamatuoran mao nga ako lamang sa Jesucristo, ang makapadayag sa mga sikreto nga gihatag kang Juan nga Evangelista. Ang matamis nga kamatuoran dawaton uban sa gugma niadtong nagsunod sa mga pagtulunan sa Dios. Kini mahimong hinungdan sa kahadlok, apan ang gahom sa Dios makabuntog sa tanang kadautan ug sa tanang paglutos, kay siya makahimo sa bisan unsa. Ang unang sikreto anaa sa kamatuoran nga ang Dios ug ang tanan niyang mga buhat giplanuhan batok sa mga grupong mason nga gitukod sa Middle Age. Ang ilang pagkamaunungon ngadto sa dautan. Siya si Satanas, mao ang ilang Dios, ug sila mapasigarbuhon nga nagsimba kaniya pinaagi sa mga maitom nga misa. Unya, anaa ang Holy See nga giatake sa garabing pag-atake nini nga grupo sukad sa 1967. Hinay-hinay nilang gisulod ang akong simbahan. Dili lang sulod sa Batikan, kundi sulod sa mga kadagkuan sa matag nasod. Ang ilang tinuyo nga paghugaw sa akong simbahan miresulta sa daotang mga kabangis nga gipahamtang sa mga inosenteng biktima. Ang ilang gugma sa salapi o gahom walay bili kun itandi sa makapasakit nga debosyon nga ilang gipakita sa hari sa mga bakakon, si Satanas mismo. Siya dayag nga gisimba sa mga grupo ug sa tago. Ang mga pari o uban pang mga balaang sulugoon, lakip ang mga obispo, mga kardinal, nakig-alayon silang kaugalingon sa pipila nga mga lugar niini nga grupo. Ang mga daotang buhat nga ilang giapilan, seryoso kaayo nga ipadayag kanimo apan hibaloi nga sila
naghalad og mga tawo nga sakripisyo ngadto sa daotan. Diha sa mga simbahan nga gitukod aron sa paghalad sa santos nga Eucharistia sa santos nga misa. Kini nga grupo mabinantayon kaayo sa pagtago silang tinuod nga mga kalihukan gikan sa mga tinuod og santos nga mga pari, santos nga mga obispo, santos nga mga kardinal ug uban pang sagrado nga mga alagad nga nakahimog dautan nga mga buhat. Gidumtan nila ang Dios sa kabangis nga makapakurat kanimo. Ang mga gahom nga gihatag kanila ni Satanas nagpasabot nga ang ilang pagkadautan, kahakog, kahigal ug mga pagtipa sa sekso gidawat sa ilang mga sumusunod sa tanan nga mga nasod. Nagtagdanay sila sa usag-usa pinaagi sa pribadong mga sinyalis nga gidisenyo aron ipakita ang pagkamaunungon sa usag-usa. Usa ka butang ang sigurado, ang ilang daotang mga buhat matapos ug gawas kon sila modangop kanako sa panahon sa pasidaan. Sila adunay gamay nga panahon nga nahabilin sa dili pa sila itambog ngadto sa mga linaw nga kalayo. Diin sila mag-antos sa usa ka makalilisang nga paglutos sa kahangturan. Ilang gimugna o gipukaw ang apostasya nga naglungtad sa tibuok kalibutan. Nakabot nila kini pinaagi sa pagsulod sa akong simbahan. Ang imong minahal nga Jesus, Kordero sa Dios.